Dear Saint Joseph, build me a home made out of love and faith, not of stones, with rooms for Jesus and Mary to stay. For if I keep them near me, then I will never go astray. Holy Mary, pray for us. Saint Joseph will increase for your love for the Virgin Mary. Saint Joseph is so in love with Mary that he wants everyone to acknowledge her beauty. What husband would not want this for his wife? Doesn't every husband desire for his wife to be loved and honored by others? What husband would not do everything in his power to increase the reverence shown to his bride? If you allow Saint Joseph to increase your love for his queen, he will empty the treasures of heaven for you. He has access to all the treasures of heaven. Yes, Saint Joseph, or matawag na to San Jose, the universal patron of the church. Dako kay ni nako makarelate ko ani sa kinabuhi ni Saint Joseph kay nataw ko nga wala ko'y papa, and then tanan akong mga akong gisalig tanan ngadto sa Ginoo, especially to Saint Joseph. Unya pag kaminyo na nako, I trust everything sa akong kaminyoon to the Holy Family with Joseph, Jesus, and Mary. Ug diha sa ako ang kaminyoon, ako gining gibutang sa akong ugalingon nga si San Jose mao'y magagiya sa among kaminyoon, especially to my wife and my children. Kung mo hisgot kita kinabuhi ni San Jose, dili gyud nato makita o dili nato masaysay ang kinabuhi ni San Jose. O gani doon ako'y nabasa, The Hidden Secret of Saint Joseph. Muna nga, diha sa kinabuhi ni San Jose, dili gyud nato, wala gyud tay, o di makita nato, or wala gyud tay mabasahan nga more on Saint Joseph sa Biblia. Kay sa tinago ng kinabuhi ni Saint Joseph, nagasaysay ra gyud sa tinago lamang. Ug muna ako, na-expire ko sa kinabuhi ni Saint Joseph. Imagine nga iyang yung gibuhos ang iyang kinabuhi ngadto ni Mama Mary ug ni Jesus. Labi na katong panahon nga gilutos sila. Muna sa akong kaugalingon, ako yung gihimo nga panig-ingnan si San Jose nga maoy maghatag og giya sa akong pamilya, ug ako usab isip bana ngadto sa akong asawa, sa usa nako ka asawa. Usa ra man ako asawa. Muna nga ako yung gihimo ang tanan nga kanunay yung magauban si San Jose sa akong kaugalingon, ug ako sa ning gimatud-an mga igsuon kay wala biag ko makatagamtam og usa ka kanabitang amahanong pagmahal kay illegitimate biya ko nga pagkaanak. Unya mo na diha sa akong pamilya akong gitad-aw ang kinabuhi ni San Jose. Nga bisan pa man sa mga pagsulay nga iyang nahiagom na encounter panahon kato giluto sila, but diha iya gyud gipakita ang iyang pagkamatinud-anon ngadto sa pamilya uban ni Jesus ug ni Maria. Mausap ako nga nikamot ko nga diha sa akong pamilya ako usab tan-awon or ako i-model, may modelo si San Jose diha sa akong pamilya ug isip bana ngadto sa akong asawa. Mao na igsuon ang kinabuhi ni San Jose. Kung ato lang yung basahon ang kinabuhi ni
ni San Jose, pagkanindot di ay. Nga diha, sa ato ang tagsa-tagsa ka pamilya, mahibo nga modelo si San Jose. Kamong mga bana karon nga nagtan-aw niya natong pamalandong sa kinabuhi ni San Jose, mahimo unta nga modelo diha siyang tagsa-tagsa o galingod si San Jose uban sa inyong pamilya. Litany of Saint Joseph. Lord, have mercy. Lord, have mercy. Christ, have mercy. Christ, have mercy. Lord, have mercy. Lord, have mercy. Christ, hear us. Christ, graciously hear us. God, the Father of heaven, Have mercy on us. God, the Son, Redeemer of the world, Have mercy on us. God, the Holy Spirit, Have mercy on us. Holy Trinity, one God, Have mercy on us. Holy Mary, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. noble offspring of David, Pray for us. light of patriarchs, Pray for us. spouse of the Mother of God, Pray for us. chaste guardian of the Virgin, Pray for us. foster father of the Son of God, Pray for us. zealous defender of Christ, Pray for us. head of the Holy Family, Pray for us. Joseph most just, Pray for us. Joseph most chaste, Pray for us. Joseph most prudent, Pray for us. Joseph most courageous, Pray for us. Joseph most obedient, Pray for us. Joseph most faithful, Pray for us. mirror of patience, Pray for us. lover of poverty, Pray for us. model of workmen, Pray for us. glory of domestic life, Pray for us. guardian of virgins, Pray for us. pillar of families, Pray for us. comfort of the afflicted, Pray for us. hope of the sick, Pray for us. patron of the dying, Pray for us. terror of demons, Pray for us. protector of the Holy Church, Pray for us. Lamb of God who takes away the sins of the world, Spare us, O Lord. Lamb of God who takes away the sins of the world, Graciously hear us, O Lord. Lamb of God who takes away the sins of the world. Have mercy on us, He has made him Lord of his household. and prince over all his possessions. Let us pray. O God, who in your loving providence chose Blessed Joseph to be the spouse of your most holy mother, grant us the favor of having him for our intercessor in heaven, whom on earth we venerate as our protector. You who live and reign forever and ever. Amen.